Hala uy, hello sa inyong lahat. Ako karon diri sa sa Pasig River. As you can see kana nakita ninyo guys, nag-ulan diri isda. As in, grabe, amazing. As in, nag-ulan talaga og isda. As you can see, ayan si Manong. Tinatry na niya. Fresh na fresh guys. Iyang na hinluan ng isda. Bigla na lang dito. Kaya ayan, ang mga isda na to, cream dory siya na fish guys. And yeah, which is cream dory, alam natin ang sarap niyan for fish fillet, which is also very good kasi sabi pa nila kuya, diretso kain, na daw, lamas na lang daw ang kulang ani, diretso para lutuon na daw nila, 'di ba? Niadto sila diri sa river, which is kilid lang sa ilahang sa ilahang balay, and nakakuha na sila cream dory. And guys, mo ni siyang Pasig River karon, daghan kaayo og mga water hyacinth. And ayan, na-amaze jud ko og taman og napasugod jud ko sa nakita nako nga grabe. Nag-ulan, nagbaha. Wala na sila. Igura nila kanang gi-catch sa gilid. Marag di pa munit ra sa gilid ng isda kay biglaan lang siya talaga nagdagsa. Sabi pa nila kuya, mostly daw aning mga isda siguro galing ni sila sa Manila Bay kasi connected man gud yung Pasig River, 'di ba, sa Manila Bay. So parang niadto sila dire. Ayan guys, so wow, amazing talaga. 'Di ba? Sobrang siya, sobrang kasalungat din sa balita nila na nangamatay daw mga isda tungod sa white sand do. An hour ago, daghan kayo nagdagsa man ng isda in town dire. Og lami kaayo. So ayan, this is just an update for the Pasig River, and masasabi ko talaga malinis na ang Pasig River. Ay nako, tanawa ra gud ninyo guys. Saka na jud ang isda dire. Para jud sa kilid-kilid guys. So very amazing. And ayun, hinlo na jud ang Pasig River in tawon. Lahi ra jud kay sa una, 'di ba? So medyo ulan-ulan dire karon kasi sa La Nina, but still I just really wanted you to see how beautiful it is here in Manila na rather than before. 'Di ba? So guys, isda mo dira, daghan kay isda diri sa Pasig karon. And ayan, so you can see si kuya, wala to siya gigamit kaayo, nagpunit-punit lang taon siya sa gilid og mga isda. So ato na diri, isda na ta. And yan, balikan nato tanaw. Yan sila kuya in tawon, nagsige na sila og panginlo sa lang isda kay lutuon na nila. Okay, once again, this is X. So thank you. Please subscribe. Thank you. Bye-bye.